Everyone, so this is Cadet Sarkon. So now I will be explaining the how to plot using the guidelines posted in our classroom. So I will just read the guidelines. So for guide or step for plotting. So first, understand the vector triangle diagram. E to R to M labeled at the three sides of vector triangle. E to R own shape vector, R to M relative vector, E to M targets vector. So for the required, the requirements are the correct plot and the TTC, the TTS, DRM, CPA, MCPA, TCPA, and aspect. So kaninga guidelines no na atong observe nga napunan ang data nga gi-required. So sa ato ang first nga pag-plot at activity upat to kabok data nga gi-required ang CPA, BCPA, TCPA o ang aspect. But for now ang gi-required nga mga data is nadungagan na naanay TTC or target through course, nanay TTS, target through speed, nanay DRM, direction of the relative motion line, o nanasay MCPA or the minute of closest point of approach. So mao na ang ato ang pangitaon karon nga plotting. So according to the guidelines, sumusunod lang ta sa guide nga gihatag or sa guidelines nga gihatag. So according sa guidelines na other nga observe the monogram below the maneuvering board. So first line daw is time. Mao ni siya kaninga first line mao ni siya ang scale for time. Ako ni siyang gi-explain sa akong first as ang second nga video. Second line or the center line is the distance, and the third or the last line is the speed. So another to plot own shape vector, put your ruler first at the given time, which is 12 minutes. First line, then a line at the speed given of 20 knots at the third line. So mao ni siya ang ako ang data di ay my own ship's course is 000 degrees true. My own ship speed is 20 knots o 11 minutes ang time. So para kung makuha nimo ang own ship's vector, imo daw i-align or i-put ang 12 minutes nga time sa using the maneuvering board. So 12 pwede ka mo gamit og ruler ana. So 12 minutes. So dara ang 12 minutes. So mao ni ang scale for time, di ba? Makita na 10, 11, so 12. Dara ang 12 minutes kani siya. And then align at the speed given of 20 knots, di ba? Ato ang speed kay ang gigamit nga speed kay 20 knots. So i-align na nimo siya sa 20 knots. So ang 12 i-align nimo sa 20 knots para makuha nimo ang ship's vector. So 12 ug 20 knots. So makita nimo kung imuha na siyang ikuan, makita nimo nga ang naa silang tunga or naigo sa ilahang sa wako ang pag-align ang ilang naigo is 4. So meaning 4 nautical miles ang imuhang distance or imong ship's vector. Again, kay 12 minutes ug ang 20. Ang ilahang na center is ang 4. Makita rin na siya sa maneuvering board. So meaning 4 nautical miles. So pwede na ka makaplot sa mong ship's vector or own ship's vector. So the ship's course is 000 degrees. So napod sa guidelines is ang imong i-label sa center or the focal point mo na ang center sa maneuvering board. Ang imong i-label ana is RE according to the guideline. RE na ang imong i-label ana sa center. So 00 degrees mao ni ang 00 degrees. So mao na siya kani. Oy joke. Mao ni 00 degrees. And then imong i-plot ang ship's vector nga 4 nautical miles. So naapod sa guidelines no nga kuan ni sir nga each range ring is equivalent to 1 nautical miles. So ako na siya gi-explain nga kada circle sa maneuvering board equivalent na siya sa 1 nautical miles. So pwede ka mag-ihap
using the range ring. So this is 1 nautical mile, 2 nautical mile, 3, and 4 nautical mile. So meaning 4 nautical mile dara kani siya. Mo ni siya 4 nautical mile. 1, 2, 3, 4. Naa sa guidelines sad nga you have to the vector measured at the center mark double arrow point. So meaning magmark og double arrow point. Mao ni siya ang mistake sa ako ang plotting. It's because sa guidelines nga gihatag dapat daw double arrow imong plot dili ra kay single arrow ra mo guni siya tong sa ako sa last nga video single arrow. So meaning double arrow daw ni siya. Meaning duhaon nimo ka arrow. Ana mo na siya double arrow na siya. Mark double arrow point of your established own ship's vector. Di ba mo ni mo ship's vector? Imo daw i-double ang arrow. Mo na siya. Dublihon ang arrow. Next is mag-plot na ka sa target. So awang given target sa awang data kay 1300R is 55 degrees o 1312 053. Then 11 nautical miles, 11 nautical miles. Sa kasir nga guidelines, ang iyang gihatag nga target is same tulo ka. Sa kasir nga gihatag sa guidelines is 3 observation of targets to 6 ang interval. Pero sa ato ang activity kay ang iyang gi-instruct is 2 observation of the target man. So 13 nag-interval og 12 minutes. So meaning 1300 ug 1312. Then ang sa iyang guidelines is parehas ra og mga bearing. It's because kana siya napasabot if parehas ra bearing ang mga target, so pasabot na that collision is existing or will exist. Kana po kani nga kanang gihatag niya nga mga targets is mag-need you course alteration. It's because mo lagi kay collision will exist naman kay parehas og bearing ang target. So sa ako wala no giparehas og bearing kay pwede ra magdini mo iparehas og bearing. So sa ako sa 1300 is 055 degrees. So ako na ni siya i-plot. So in plotting the target's bearing, mag-start ka sa through north or sa through bearing. Dili ka magbase sa imong ship's course. Dapat sa 0 ka magsugod. So mo na siya ang na-mistake na pag first na una video. So dapat if mag-plot ka og target, dapat sa 0 ka magsugod. So 0, so ang first nga target is 055. So 0, 10, 20, 30, 40, 50. So there ang 55. Mo na siya ang 55. Then mag-plot ka sa imong first nga observation. Na ani. Kay 11 nautical miles na siya. So diba, maghaptag 11. So 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. So mauni ang nakabutang nito kay mark a dot at the aligned bearing. So mark a dot. Ang mistake sa ako kay sa ako ang pagplot atong video now is X mark ang gibutang, which is wrong. Dapat kay ang nasa guidelines dapat data or tuldok. Manang karon tuldok na ang gigamit. And also if you will write kanang sa inyong bearing bitaw, if you will write dapat 3 notation ang inyong gamiton, dili kaya kay duha. So meaning 3 notation meaning dapat na 0, 055, dili kay 55 degrees. Dapat 055. Use 3 notation number sa imong bearing. Mo na standard sa guideline ni sir. The next is sa second nga target is 053 ang gi-bearing. So minus ako, so 55, 54, 53, na diri 53. Then 9 nautical miles, so maghihap na sa ako sa mga circle. So 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. So na ani. Again, I'll just using tuldok. Dili na ako mag-use og X mark. Tuldok kay naman sa yung guidelines. That ang gamiton. And then after that, naka-plot na kasi mong duha ka target observation sa target. Naa sa iyahang guidelines nga. Then lay off a relative motion line RML from first observation to the last observation and extend it, passing at the center just a little bit extension. Mark a single arrow. So maora ni sa akong gibuhat sa una, imuha ni siyang i-connect.
ang first nga observation nimo imo i-connect sa mong second observation, magkuha na kag straight line ana nila. So imo na silang i-connect. Dapat kuno nasa guidelines malapas siya sa center gamay. So mao na siya. Dapat yung ipalapas sa center daw. So mao ni siya. Then after nimo og naka connect nakabutang naka straight line is magmark daw ka og single arrow at the tip. So mao ni ang tip, di ba mo ni ang tumoy. Butangan daw ni mo single arrow. So single arrow. Mao man ni ang process sa pagplot no sa una. Mao ni ang single arrow. Then mark ang first observation, you will mark it R. Then second observation, mark M. Kaning R, yung oras is 1300 hours. Then ang M is 1200 hours. So mauna ang imuhang first ug second observation. Then mauna ang RML. Then after naasa guidelines nga. After nimo nga maka-mark og single arrow at the tip, read the direction of the relative motion or the DRM at the graduated scale. So meaning after nimo plot makakuha na ka sa DRM or sa direction of the relative motion line. Kung saan man pagkuha sa DRM, imuha na siyang tan-awon kung unsay bearing sa imuhang RML. Or makuha ni mo ang direction. So meaning kung asa siya natunong nga bearing. So natunong siya sa 253. So meaning mauni ang imuhang DRM equals 253 degrees. True. So meaning ang DRM is 253 degrees. So 253 degrees. True. Mauna ang DRM or the direction of the relative motion. Again, para makuha nimo ang DRM, magbase ka sa imuhang relative motion line. Imo nang tan-awon kung asa siya nga bearing na locate. After naasa guidelines, after ka makakuha sa DRM is next is to transfer own shape vector parallel to ER, same measurement at first observation. So meaning, ang pasabot kani siya nga shape vector nimo, imong is transfer padulong sa R. Dapat kani nga measure, dapat measurement same as sa measurement sa pagbalhin nimo ani. So meaning, kani siya imong shape vector, imo ko na siyang i-drag padulong sa R. So, more po ang process para sa una. So, more na siyang i-drag. Joke ko na igo. After na nakadrag na ka sa imuhang shapes vector padulong sa R, ang nakabutang sa guideline is dapat parehas kung unsay measurement ani, di ba 4 nautical miles ni. Kung unsay measurement mara po measurement diri. So meaning imong i-transfer po ang measurement. So imong i-measure ang imong shapes vector. Then dapat more gihapon ibutang nimo ani. So meaning mauni ang imuhang na transferred na nga kanang shapes vector. Then imo ning labelan og E. After nimo maka-label og E, ang nakabutang sa guideline is, and do not forget also to mark the same double arrow. So meaning kanag double arrow makadiri, dapat mag double arrow sa kadiri kay gibalhin man nimo kani siya, gibalhin ba nimo dinhi. So meaning mag double arrow ka.
So mao niya nga ako ang mistake eh. Wala ko nag double arrow, single arrow akong gigamit. More na akong mistake sa katong sa unang plotting. Next, after ana naka double arrow after ana ang nakabutang sa guideline is then connect E to M, last observation of the target, and mark single arrow from E to point M. Meaning, ang E kuno og ang M imong i-connect. So, imo silang i-connect. I-connect nimo ang E ug M. After nimo na connect is mark single arrow kuno. So meaning isa ka arrow imong i-mark sa E to M. So mag single arrow ra ka. So mao na naka single arrow naka. Then after ana is nakuha na nimo ang E to M na connect is and you have now already completed the vector triangle ERM. So nakompleto na ang triangle ER ug M. Ang giingon sa guidelines is makakuha na kuno ta sa you can now get the required target true course or the TTC and the target's true speed or the TTS. So meaning makuha na daw nato ang TTC ug ang TTS. Ang saon pagkuha sa TTC. Ay makuha nimo ang TTC sayo na siya. Kani siya nga line, ang nakabutang sa guidelines is imong i-drag ang nakabutang sa guidelines is imong i-drag ang E to M nga line padulong sa center. So mora ni siya pag naagi na ako nga kanang tutorial, i-drag ni siya. Drag padulong sa center. So imo siyang i-drag padulong sa center. Wait. So na-drag na siya. So imong labelan og TTC or target true course equals imong tanawon kung asa siya natunong. So natunong siya sa 329. Natunong siya sa 329. So TTC equals 329 degrees true. So natunong siya sa 329. After nimo kuha sa TTC, so mo ibutang din 3TC equals 329 degrees true. After nimo sa TTC, makakuha na ka sa TTS. Ang nakabutang sa guideline is, in order to get the TTS, transfer the line parallel, bring it to the center course of graduated scale to get the speed. So meaning, imong sukdon nimo ang or i-measure nimo ang E ug to M. I-measure na nimo siya. Managi-measure na E to M. After nimo mag-measure sa E to M nga line kani, imo siyang dadon sa scale. Tan-awon nimo kung unsay sukod niya. So ang sukod niya is 3.6. So kay 3.6 man. Wait. So 3.6 ang sukod sa imong or measurement sa imong E to M. After ana imo nakakuha na sa 3.6. So imo siyang i-locate sa nomogram ang 3.6. Ahaman nimo i-locate ang 3.6 gamit ka aning distance kay katong 3.6 is distance man to siya or measurement sa E to M. So ani ka mag-locate sa 3.6. So ang 3.6 so mao ni 3. Ang 3.6 3.5. So ang 3.6 na during dapita. Then after na 3.6, nakuha ni mo 3.6, imong siyang ikuan sa i-align mo siya sa 12 minutes. So 12 minutes og 3.6 imong i-align. Meaning
ang makuha nimo nga speed is naa sa 15, 16, 17, nasa 80 knots. So 80 knots meaning ang imong TTS is 18 knots. 18 knots imong TTS kay di ba 12 minutes ni 12 minutes. Ang 3.6 kinaaman diri ang 3.6 mo siya ang measurement imong E to M. Again ang 3.6 measurement sa E to M. So 12 minutes gi-align ang 3.6, ang naigo is 18 knots. So reminder lang nga kanang kung mo plot mo ni sa nomogram is lapis lay gamita, then after nyo plot makasure mo nga sakto inyong pagplot, erisa lang ninyo kay kanang actually di man jud na siya i-plot sa nomogram na pero sa ako ang video karon nakuha siya ang gi-plot para makibaw mo nga ginganan o ang process sa pagkuha sa TTS. Nagplot ko ani sa nomogram pero lapis ang gigamit kaya erison man na unya. So after nimo nakuha na nimo ang TTS is makakuha na sa magkuha na sa sa CPA. So naa sa guidelines nga to get the CPA and BCPA, lay off tangent line 90 degrees from the line RML and extend it to read the bearing to the closest point of approach. So maorin siya sa una sa akong video nga mangita ka og right angle or 90 degrees sa RML. So meaning dapat naka 90 degrees ang para makuha nimo ang CPA. So 90 degrees. So amay 90 degrees nila. So kani mo ni siya 90 degrees. Makita nimo siya na mo ni 90 degrees. Kani siya. Mo ni siya 90 degrees kani. So meaning 90 degrees, naka 90 degrees nako. Naki mo na right angle naman na siya. Right angle 90 degrees na. So meaning ang ako ang BCPA is equals natunong siya sa 330 man ni 31, 32, 33 natunong siya sa 335. So 335 degrees true ang ako ang BCPA. So BCPA na kay 335 degrees true. So after nakakuha na kasi mong BCPA, after mo kuha sa BCPA is magsukod na kasi imong CPA. So imong sukdon ang imong CPA from the center to ani mo na siya imong CPA kani. CPA na siya katong na extend nga line for reading ito siya sa BCPA mo nang awang gi-extend ang line padung ani kaya makuha ni mga BCPA. Pero ang CPA jud ani siya na tama ng CPA. So imo na siyang isukod na imong CPA. Then ibutan nimo sa scale and ma-measure nimo. So ang ako ang CPA is 1.6. So 1.6 nautical miles. Ang gigamit nga scale kay 2:1. So after na-determine na nimo ang CPA nga 1.6, ang sunod nga step sa guidelines is to get the MCPA and TCPA, measure the distance from R to M. So magkuha na ta sa MCPA o sa TCPA. Ang naa sa guideline, first ning buhaton, i-measure ko no ang distance sa R to M. I-measure siya, then bring it to the scale. So kani siya na measure na nimo, bring it to the scale kuno. So meaning na siya sa 2 nautical miles. 2 nautical miles na siya. Again gi-measure na siya kani tuan na, then gibutan na sa scale 2 nautical miles. Or pwede po din amo ma-measure kay imyoring i-minus ang 11 nautical miles minus 9 nautical miles equals 2. So 2 nautical miles ani naka mag-plot sa nomogram. Ang imuhang i-plot sa nomogram is ang MCPA o ang TCPA. So mag-plot na ka sa nomogram. So di ba 12 minutes. So mo ni 12 minutes. Then ang imuhang na measure nga na distance sa R to M is 2 nautical miles man. So imong i-locate ang 2 nautical miles.
So mao ni ang distance, di ba, nga scale. So dara ang 1, mao ni ang 1, so mao ni ang 2. Dara ang 2, so mao ni ang 2. After nasa guidelines is read your answer relative speed at the nomogram. So makbasa na to ang relative speed unsaon. I-connect ka ni siya. I-connect ka ng duha ka dot. I-connect ka ng duha ka dot. Isumpay. So meaning mauni siya ang relative speed. So ang ato ang relative speed, atong ibutan din ni relative speed is 10 knots. 10 knots. So again, ang ato ang relative speed is 10 knots kay 12 minutes 2 nautical miles. Kaning 2 nautical miles is measurement sa R padulong sa M, gisukod na, then 2 nautical miles na siya. Then pag imong i-connect, imong linyahan, ang naigo is 10 knots. So meaning ang imong relative speed is 10 knots. Then after you have the relative speed, measure distance M, last observation of the target, to the center mark RE. So imo ako nung i-measure ang M padulong sa RE o sa center. So M padulong sa center. Kana siya, mao ni siya. Again, i-measure nimo ang M to the center. So mao na siyang i-measure. Imong ibutang sa scale ay makita nimo ma-determine nimo ang measurement. So pagbutang na sa scale, ang iyang measurement is 9. So 9 nautical miles ang iyang measurement. After nimo ma-determine ang 9 nautical miles, again balikon na ho. Imong i-measure ang M padulong sa imong center. So i-measure nimo ang M padulong sa center, ibutang nimo siya sa scale. So 9 sa ako ang part, 9 ang ako ang sukod aning M to RE 9. So naa sa guidelines nga after nimo masukod is now you have is imo siyang ikuan sa nomogram. So meaning imong ilocate ang 9. So asa man dapit ang 9 sa nomogram, distance imong gamiton nga scale. So dara ang 9 direng dapita, mao ni ang 9 kani siya, di ba na 3 4 5 6 7 8 9. So dara mao ni ang 9. After nasa guidelines is this relative, you have all the information. So nanaka information, so nanaka relative speed, na nasa kay distance nga needed. So bring it to the nomogram to get the time. So unsa man pag-get sa time, imo na siyang i-connect. Ang relative speed nga 10, i-connect nimo siya sa distance needed nga 9 ay makuha nimo ang time. So imo na siyang i-connect. So na-connect na naho ang relative speed ug ang distance needed. So after naa sa guidelines nga the minutes result is the MCPA and the last observation of the time added the minutes is the TCPA. So meaning imong i-determine pila ka minutes ang, di ba, mao ni oh. So pag-plot na ho, ang naigo niya is kani naa sa 53 minutes. Natunong siya sa 53 minutes pag-plot na ho. So meaning ang imong MCPA is 53 minutes. Kaya ang meaning sa MCPA is minutes of the closest point of approach. So ang imong MCPA is 53 minutes. 53 minutes ang MCPA. Giusa na pag-determine ang MCPA. Di ba nga to ang relative speed is 10. Then ang ato ang distance na nga na-measure sa M padulong sa center is 9. So i-connect ka na nimo ng 10 ug 9. Ang nahimo niyang kanang time is 53 minutes. So mao na imong MCPA 53 minutes. Then after naa sa guidelines nga
and the last observation of time added to the minutes. So meaning, ang last observation kung yung mga time, pilay time sa mga last observation, di ba 13:12. So meaning, 13:12 hours, i-plus ko nimo sa MCPA nga 53 minutes. So plus 53 minutes. MCPA ni siya. So equals 13.56. So 1365 hours. So 1365 nalapas na siya. So pwede na siya butngan or 1405 hours. So meaning mauni siya ang imong TCPA ang 1405 hours. So 1405 hours mauna imo ang TCPA. Kay imo mang i-add ang 53 minutes sa last time nga observation nga 13:12. So ang result is 1365 or 1405 hours. So for the aspect na for the last data na required to get the required aspect from E to M, extended line measure the angle to RML and write the color of target side light. Example, aspect 75 red kuno. So meaning, aron makuha kuno nimo ang aspect is i-measure nimo ang angle sa extended line nga E to M. So di ba mao ni E to M, mao ni E. So balik ko for the aspect is dapat kuno ma-measure nimo ang angle sa extended line measured sa E to M. So mao niyang E to M. Again, E to M mao niyang extended line, di ba? Kay imo man gi-extend ang linya kay imong gitaas. So i-measure ko nimo ang angle sa extended line sa E to M o sa RML. So ang extended line mao niyang extended line. I-measure na nimo ang angle ani kani siya nga angle i-measure nimo. Mao ko na aspect. So ang saan pag-determine ana simple ra kay kaning E to M baya kay ang iyang bearing kay 329. So 329 degrees. Mao baya na ang imong TTC. Then kani siyang RML ang iyang bearing baya kay 253. So 253 degrees. Imo na siyang i-subtract para makuha nimo ang aspect. Subtract nimo is equals to 6 12 to 76 076 degrees. Then kung imuhang tan-awon naa siya sa port side sa barko. So meaning ang color sa side light if port side di ba red? So meaning 076 degrees red. Mao na ang imuhang aspect. So imong aspect is 076 degrees red. So I think maor to tanan sa guidelines nga gihatag ni sir. So sa guidelines manggod naay standard manggod si sir na dapat sakto jud ang imong pagplat. Sa ako manggod sa last na nga kuan is like kuwang ra gud kog arrow, mao gud kuwang na ho guys, single arrow ra among gipangbutang. Pero dapat kuno double arrow, then wala na to solution sa TCPA kay ang imong gamiton na is nomogram, then na yung mga added nga data mao ra gud na bag-o, pero all in all mao ra ang process sa pagplat. So thank you so much and I hope you learn something. So have a nice day, good night, and hope nakatabang ko ninyo. Thank you. Keep safe.